Hello, what's up guys, no? For today's video, magkasubay na punta og litag. Durong dalawa guys, no? May oras na is alas 3. May sa isubay guys, no? Pero tingnan po dun guys, no? Sa ilang kakahuyan kay murag gadagom guys, no? Sige hangin, no? Kaya na bagyo. Ano nga to ang mga suyag subay guys, no? Bali tayo guys, no? Is duha na kabuntod itaon guys, no? Pero gatbang na sila kining bura o ito guys, no? Nakalupot na to bay, may unahan na itong subay. Kung guys, no? Update rata kung mabot na ta sa itong litag kung nabay kuha guys. Mantay nakuha ring pikas litag guys, no? Sa kabuntod o gato tas usa nga itong itawad gahapon kasi gato tas ulitoon na pod. Okay guys, udong dato ron ito'y last na itong tukaron. Kini na pong bura itong tukason guys, no? Ay itong gitauran na ito gahapon. Parang ito gahapon sa udto. So yan itong tukas guys kung nabay kuha ang itong litag. Update tagyapon guys, nagabot sa itong litag guys kung nabay kuha. Kaya mutukad ko kay perting tuktuka ini, dangugod kayo ang ganan. Update rita guys. Maso na ito guys, tuktok kayo. Kabus, kamu kabus. Magyapon mo kabus guys, oh. Nagyapon na. Lain may gabitay guys. Hawo manggamay. Na guys, oh. Lain man. Hawo man guys, oh. No? Yay. Hawo gamay. Kabikugan. Puno dito ni buhion. Lain kagoy. Hawo. No guys, oh. Hawong gamay ang dawe sa atong lugot. Ito ning dakpon guys. Kastilan guys, hawo pa ito, gamay dyan mo. Itong dakpon guys. Sino itong bag. Kita nyo guys. Itong sangkaan. Sangkaan naman. Ito yung lagpit na niliyo guys, yung mapatan ka. Okay guys, oh. Hawo. Gamay dyan mo. Itong gidakop. Ngayon, tipa rin simod din eh. Tipa rin atong simod. Na guys, oh. Hawo gamay. Bangalan na simod yung kapaak. Bangalan na simod guys yung kapaak.
So na to nigbag. Kato isa. Kato. Guys. Hawo gamay jawa. Stilan. Ito ala kanang buhian guys no. Guys, mana na itong kuha. Kawang gamay. Ano to pagda guys, ato rin gidakop. Buhi pa rin gisa, gibanganan ng simod. Okay guys, maro to ko, atong kuha sa itong lugot. Itong litag oh. Sawo. Gamay damo. Ato na nga buhi on. Gamay ko. Ito guys ko, pwedeng kusugan ng hangin sa ibabaw ah. Hangin kayo guys. Maro to guys no, atong pagsubay sa itong litag ako taghawo gamay dyan mo. So wala ito di patja guys ha. Ato rin siyang gidagkop. Gidagkop rin nyo guys ha. Okay guys, karo to.